Dunay nangutana kung unsa kunoy kahulugan sa iyang nga damgo. Ato siyang taguon sa pangalan nga BCBP. Matud pa niya, "Hay po, pahubad ko sa akong damgo naa nang limpyo kuno mi sa eskwelahan nga daghan kaayo sagbot like plastic ug papel nya paghuman amo dayon gisimintuhan ang flooring. Salamat." Daghang salamat BCBP sa imong pagpadanga sa imong pangutana kabahin sa imong nga damgo. Matud pa diri sa libro ni Professor Swami nga kung magdamgo ka sa mga hugaw sa palibot, kini nagkahulugan sa panaglali sa silingan. Nya aduna say away sa asawa ug bana nga kun dili mahilot mosangko sa panagbulag. Kung doon na kamoy mga damgo nga gusto ninyong mahibawan ng kahulugan, i-comment lang sa ubos. Kung wala pa ka makafollow, basin og di na ta magkita. Amping kanunay.